Gusto mo lagi nagaw? Pre, hang ka pre. Labong ka pre? Isa ko mo ni pre. Paraisan? Di pre, mo sa ko langgok niya dito ni pre. Di pre, kan? Ini kuning manok deh, manabong turun. Wait, ito ko din manok pre. Pakaon ko ba kay bra? Usgar kay manabong puran. Dito karon mga gawa kay si pare kito naman nanapon naman. Una na pre. Una na pare. Man mo manok rod. Isa ko daw kay pangan ng manok daw. Sige sige. Kamera ito yung manok sa pare. Huwag mo ito sunoy. Gusto mo lagi nagaw? Ako siya kung nilagaw kay ako ni isa po rin daw. Ginugin ako ni daw. Alin ka ko eh. Ang amahan ito ni gaw kay ikaram ko ni pare. Gusto daw siya mutanaw siya ang amahan ini gaway ba. Buwang nagaw!